Mihinay na og nahimo na lang nga low pressure area si Bagyong Crising kagani ng alas 8 sa buntaga. Kagani ng alas 10 sa buntag, anana ang LPA sa vicinity sa Piagapo, Lanao del Sur. Padayon gyapon kining magdala og katag-katag nga mga pag-ulan sa tibok bahin sa Mindanao. Subay sa forecast, mugawas sa sulusi ang LPA. Posible sab kining mutabok sa Palawan busa pag-abot sa weekend. Posibleng masinati sa Palawan area ang katag-katag ng mga pag-ulan una matunaw ang LPA. Base sab sa monitoring sa PAGASA, walay nakitang sunod nga weather disturbance o LPA nga posibleng makaapekto sa nasod sa musunod nga 5 kaadlaw. Samtang sa Luzon ug ubang area sa Visayas, nasinati ang generally fair weather condition karong adlaw. Apan pagkagabii, duna sab syansa sa mga isolated nga mga pag-ulan tungod sa easterlies.